Unsay kaso nga ikapasaka batok sa kontraktor nga manuburno og opisyal sa gobyerno gawas sa posible nga kaso nga plunder nga ang amount nga na-involve sa korupsyon 75 million pesos pataas, posible usab nga ang kontraktor nga nanuburno pasakaan og kaso nga corruption of public officials under Article 212 sa Revised Penal Code. Ang opisyal nga nidawat sa suborno apan igor ang nidawat way gihimo ang kaso indirect bribery og ang silot usa ka buwan ngadto 4 ka buwan nga priso. Kung ang mao nga opisyal nidawat sa suborno unya gihimo pagyud ang kondisyon sa suborno panalitan tuyoon ang paghimo og substandard nga flood control project o dili ba ang proyekto himuon nga ghost project, ang mao nga opisyal mag-atubang og kaso nga direct bribery. Ang silot 6 ka buwan ngadto 5 ka tuig nga priso. Ug unsay silot sa mao nga opisyal nga pagkapriso, mao pud nay silot sa kontraktor nga nanuburno.